Ada ragang gihimong kuan menta ni smoothie, di mo magnahimong ice cream. Ang ipakaon dito. Ang ipatilaw ni tatay kay ganahan naman sa nangka. Tungod lagi kayo na ngipon. Ano isa puno na eh. Sarap ko ba nung mahulog na yan? Ano yung punong santo kay ay sasayin na rin na. Ano ah. Makaka. Hari po sa ijahan yung bispring. Yun kanakalas na. Nasatsaga man na blender kay nadaat magkuhan. Blender. Kahit man eh, marang naman eh. Mag-ice cream mo. Isa. Magkalisang pugpan. Tara. Bilig ang kusara kay wala man siya kusara. Kamu angay, sista tayo dyan eh. Ang masara na kay tigaw gunsa. Eh! Kana. Katatay ng blue ako be. Tari sa kay. Magpa-snack tas. Kuan. Hini mo nga. Sila na jertihan kay wajud di mo siya makaon. Nangka ice cream. Mga bata itong kuhan. Lami ba tay? Dila, anak mo. Hmm? Ang hapo ni mo. Lami, lami. Anak butang, titurun na po ni. Ang ganito sa atitude. Mga diyos na tayo mga ice cream. Ice cream ito ginahan na lang. Yung doon pa kang anang pre. Upuan, dahon sa kapayas nga laki. Kaya among ihatod sa hospital. Majulig ang bana kay kuan. Nag-import jud. Hindi ko na siya pwede i-blender. Kaya di man pabutan ng tubig, puro man jud. Na pakan. Day, badugay mi day. Bisin talaman day. Kaya waman po sa Maria pi. Sisira man, kamura. Ha? Nana. Ay, salamat jud. Ito na. Masaya kainin ni. Masaya na. Ay na magambala. Aman nagingani ang marang gisekreto kay bawal. Sakto din, ilo ka kutsara sobra no? Tara na, kanatas. Ibay, talibog. Tara. Yan namin sa libog, abot namin. Ya. Uy, hi ka. Ano, naglaba ka tag-ID? First time dyan na mo abot dani. Dito. Masig dadani. Dako man din ang ospital dani.
Yara, nang ilisa na si Don Gabriel. Gadya kang nanelong. Hapit na diri, hapit na diri. Nga nilo ito, ugma sila nanay. Ay, hapit na ko no, kay Padang Gabriel tuman. Okay, way pa rin, tawag ka na nga na, ilan na diri. Na? Ha? Ano to? Gilantan pa na sila? Mana? Gilantan pa? Hindi ka kula, di pagpasagad ko yung kaon po diya. Kaog, agira ba? Hindi ka naming along. Adlakon dito ilang ward. Bisag di sa ilang ward. Pagsud pala mong namog, namin daghanang pasinti. Hindi kuan. Kabuhi ko nagtanaw. Ning gawas mi kay gisugo. Ang motor tan. Aw. Ning gawas mi kay gisugo mi papalit og siling pantan. Pwede itong siling pantan sa ubos. Arang initag ward ni along. Need siya electric pan. Oh, hadlo ko niyan ni. Mandapit mo. Ha? Insa waton? Oh, ato ko. Hala. Parang inita. Bato ko tan, tabo ko. Asa man tamo palit? Ano? Nga na ako ni pa itungatan. Namin nakitaan ba nga bahay nga naas. Sana? Tricycle nga bahay. Oh, hala, tricycle nga bahay. Gaga. Tricycle. Mapait mo sa tanong nga na. Kaya pwede man, kinsa man lang paninda. Okay pa na nga na. Tan. Kaya pwede ta na matug. No. Pila ka pa na nga na. Ikabit naman ha. Ay, dyan na. Diare, butang sa ibabaw. Narasoday. Ano? Ha? Medyo malipod ang merkado sa Taliban. Ikan sa hospital. Ha? Bisa terus. Ha? Pensiun. Litsun. Litsun. Pila ka pa ini tag durian kan, ini tag durian. Congratulations sa mga one-time Yan ba lang
Ato sardir. Sa'yo mo, ma'am. Lami, ani. Hindi, magpwede ako sinta. Tama, Anton. Meron naman ta. Asan? Ha? Asan na talapit? Ikaw? Bigodo din ako sa bala. Asa mga itong motor lagyo naman to? Kalakatan lagyo na itong motor tan. Naglibot-libot ng dani nangita mig durian. Patas mo. Tas na mig gilakwan na kasi durian nangita pod mig pugo. Tapod mi kitag pugo. Pwede ko no. Bawa na ako na ipugo pero gabi ira isuroy. May naka ang pugo. Na Binson, good. Nangita. Nga ito nga electric pan kunutan. Ang tanaw ka. Kuno ni tan. Para Do it night. nga ito kadakon. Kani? Para nga ito kadakon, ka Gabriel. Nakakita ka na ito sila. Nani yun dito? Na may extension dani po. Kani mo? Pusa ka lang doon. Pare ba, cute na. Ha? 5. Okay man dito. Adin day. Oh. Labay rin Jollibee guys. Ay nagali namin. Basta ba kami sa Alturas. Alturas. Hindi wala. Ngari motoratan ba? Ngari paitatan. Ano nga pila? Isa ito yung atotan. Ubus sa dyan ko. Gata ni nga ni. Kami ni nga ni. Suzuki. Nakapalit na mis. Isugo pini. Bagsak presyo ko na mo. Ala, nangataga ko sinsiyo.
Yan, ha. Dihangak. Gara-gara anak pasinti gue. Adlet. Nakatog na. Nakatog na, Pin. Way pugo. Way pugo kay pusi-pistura ko nun. Pugo. Wow. Insol sa natan. Kailan na ah. Napakaadulong. Ano na? Namatutaraw sa krususibo pila. Pila rin na. Ito ah. Barato naman siguro na. Radyo na nga kayo magamit sa sinyo. Kuwan may klase, 1:30. Masasatan. Kapat ni sa oras. Sige na. Bye na. Kau. Mama dia. Padapin. Agaw. Akaw day, na imong one. Bye. Bye-bye pa. Babay patan ko na gadud. Ta. 2 hours later. Arang inita nga gabi madyong gabi day. Ganinas paguli na magikan sa hospital. Grabe jung kalabadang o. Hantod. Ha? Hantod karon. Bawo tungod siguro sa kainit dani. Dani may arang sakita og dani sa kilid. Da. Wala man ko naligo, ibis maligo ko karang inita. Makasamot ko no, tinid baka pud na. Makasamot sa labad sa uko no ning maligo gahapon na. Pero para na kinalamian jud din tai panablig. Da masubhan ko no, mo isay ka tinuod. Nga nanghilingan hala kay masubhan. Madlek na naman po ko. Wala. Ang sukos na kay giring ko na nalibang sa amuhan. Hanggang bukok, nakalimot ko. Ang ganina, kanang magbiyahe ba? Nagpilit-pilit rin sa insan niya. Hindi ka abog na. Mga tanihang iligo, unta, dyan kayo malagilab din makubo. Haakaw na. Ha? Bang kawas na taon no? Sama kalian na. Ako ang boss madam. Nagang na orang puwa ha. Kaya kaya to ang wiki. Wa mi nagdugay sa ospital kay nang vlog pa ko si. Sana na. Ganina, wa mi nagdugay sa ospital paghuman sa sugo ni Queenie, kay gipapalit mi electric pan. Wa na mi nagdugay kay kanang hadlikon didto, nahadlik ko nagtan-aw kay pati sa gawas sa ward, dahil mga gipang admit. Nagkuha na dito,
siot ag mga pasyente. Nya, nga, di mo doon dito nga mandawa, tas doon ni Milyo. Tambot, ladyo. Naksiyan di ay. Tapos to ay, madam, Sa tagbilaran, may mundo. namilin. Ayuman. Kami may di, kami may ning konglin na dum ka. Ayun. Ang inita. Di pa yan? Tahong di uy. Hindi, di alam. Nanguto tayo mga paakis ko na Manila. White rice yan na ron, white pink kay Thomas. Magatong pink sa kamalig. Patan, dugani ko kanong mabusog ko patan ha. Ano yung ito? Ano pa pa? Ha, patan?